Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Imposumos a liquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo sa kalagad sa kahanginan. Si kasamang Rufil Fernandez Banyok, maoya padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes, pitsa 25 na, buwan sa Septembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gyapon natagan pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga iskutanan karong butaga mahigala, severe tropical storm nga si Upong. Naana sa 440 kilometros silangang Giwan, Eastern Samar. Straight to the point. Ato maigsuon sa Samar ug Leyte ha, bantay-bantay mo din ha. Kay naana diha mahigala sa 440 kilometros sa silangan sa Giwan, Eastern Samar ug mas nikusog pa kini. Og nagdala og hangin nga 110 kilometros matag oras duol sa sentro niini og unos nga 135 kilometros ang matag oras. Straight to the point. Ubay-ubay na ang mga lugar nga gipaubos sa signal number 1 sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Straight to the point. Matod sa Pag-asa, dili na kini mo igo sa norte nga bahin sa Sugbo apan makasinati kining mga pag-uwan-uwan og ingon man mga paghingin-hangin. Straight to the point. Subay niini dunay mga LGU sa norte nga bahin sa lalawigan sa Sugbo, apel sa bantayan nga ni suspenso na una sa face-to-face classes sugod karong adlaw. Straight to the point. Umani Nando may galampol ting kusuga to super typhoon Nando. Ni ana po ding Upong, ha? Mao nga matagigayon nga ni ani mahigala ang mga bagyo, ni ang uwan, ni ang mga higala ang mga katalagman nga susama ni ini magmainampuon gyud ta. Ang malikay tas katalagman pero sa pikas bahin di malikayan nga mahinumdum gyud ta sa flood control project. Straight to the point. Mao na nga bisag unsaon pa nga atong paningkamutan, ha? Labi na tong uban mahigala nga mga na-involved, ha? Kanin kamot nga makalimot na unta ta sa issue sa flood control. Unsaon ta man inig uwan di man makalimtan mahinumdum man gyud ta. Ang pagtagad lubutagas tuman-uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa laing balita, duha ka mga officials ato na nagisgutan kagahapon ato padayon paghisgot karon. Ni ana, ha? Sa press conference ni Secretary Vince Dizon kagahapon. Laing duha ka mga opisyal sa Department of Public Works and Highways kung DPWH sa Central Visayas nga si Regional Director Danilo Villa o ang Legal Division Chief nga si Attorney Brando Raya wa sa ilang mga buhatan sa dihang giadto sa mga tigbalita kay kuhaan unta sa ilang reaksyon. Straight to the point. Human giapil mga higala ang DPWH dinhi sa Central Visayas. Ang ilang opisina sa DPWH sa Region 7 naa sa SRP. Ha? Dapit mahigala sa area dito nananom og mga mangroves. Dako kay na lang opisina din ha. Giadto sa mga sakop sa media gahapon, apils kasamang RV Veloso nga atong gipaadto. Aron nga maminaw ta sa side ni Regional Director Danilo Villa o sa ilang Legal Chief Division nga Legal Division Chief nga si Attorney Brando Raya apan kining duhawa dito. Human ma-mention ang ilangan sa matod pa lavish kaayo nga lifestyle. Straight to the point. Tingil-ngiga da ikunog mga lifestyle ning mga DPWH officials. Ato ning hatagag pagtagad lubutaga mga kaigalaan. Wa sa ilang buhatan sa diyang giadto sa mga sakop sa media. O gunya, miingon na lang to may ganang taga DPWH nga mangayo pa po sila clearance kung galing interviewon yun sila. May clearance kung pwede ba silang interviewon o dili.
Straight to the point. Katanig pagtagad ron mga kagalaan kay Mirting Ngilngigaman ang atong DPWH dinhi sa Region 7 do na may nakapanag-iya day og yate day. Ngilngiga no sa imong pagka official sa Department of Public Works and Highways. Perting ngilngiga di ay mga sukin ti paminaw. Katanig pagtagad lubutaga sa atong uman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin, Air Asset sa QM Builders nga iya ni Alan Kirante appeal sa ipa-freeze sa Department of Public Works and Highways ngadto sa Anti-Money Laundering Council. Base sa report sa kaap, dunay usa ka Bell 505 helicopter. Tinuod lagi gyud. Tinuod gyud lagi dunay akong source ani. Wala na ko sa emissions kahanginan kay abi na kog unsa ba ni aman lagi di ay gyud. Matud pa mahigala sa report ang kaap dunay report sa kaap kini ni ang dunay usa ka Bell 505 helicopter nga nagkantidad og $2 milyones nga narehistro ubos sa QM Builders ni Kirante. Straight to the point. Sa ato pa indekin, mingon ka nga na ay Rolls-Royce tos Diskaya. Mga mahalong sakinan, 40 million sakinan, mas mahal ka Kirante. Helicopter ko niya. Good morning sa mga taga QM Builders o ganito ni Alan Kirante. Well, sa Pikas Bahin, si Alan Kirante may gala, nagsugod man lang ni mga sukitig paminaw kani adto og kinini ang hardware mahigalas dumanhog. O niya doon na sa mahigalay branch dito sa Ronda. Ni Asenso gyud, no? Kinini ang wa pud hinuon ni sa mahimui og feature story. Lahi man tong Diskaya nga nahimuan gyud feature story nga gikan sa kakabos. Nadato itos Diskaya unya na ay nipalit lang mga sakyanan 40 ka buok, dunay Rolls-Royce nga gipalit tungod mga higala sa payong. Ang Kirante malagmit nga nagpalit sa helicopter kay aron pod nga iya pod nga mabisita ang iyang mga construction sites in Wicked. No? Kabahin pod ni sa iyang kinini ang pagka-contractor, ina na, no? Naron nga sayon nga biyahion kay pati daghana man project ni mahigala si Kirante aron makita ang aerial view, no? Mao kanay katuyuan, ha? Nga ngano na sa helicopter. Astel makaingon ta mahigala sana all. May na makahimo siya og mga aerial surveys, no? Gusto ka mo adto mahigala sa north, adto ka sa south, unya mususi ka sa mga flood control projects, lahi raman og helicopter gyud ang sakyan. Ni agyo di ay. Daghanan ni sulti nako ani pero wala nako na mention sa on air gyud sa kay ngano. Wa pa man tay official gyud nya nakuha ang report. Karon kaap namin ingon. Ang kaap na niingon mahigala nga ni aday gyud. Narehistro gyud ay mahigala sa QM Builders mo nang appeal karon nga ipa-freeze mga higala sa AMLAC kining maong helicopter nga ni kantidad kini og $2 million. As kang ngilngiga labaw pa mas Rolls-Royce din eh. Ato lang ning agi kataw-katawa kay makaingon mo sa tagsana all. Unsaon ka ni nga nabay eskwelahan ka nga mahimo tang kontraktor? Kadang pagtagad lubutaga sa atong pamanuban usab mahigala ning atong tulumanon og inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa susamang report sa kaap gihapon mahigala ang kang kongresista Saldico aduna gyoy kani Saldico ngilngi giday. Si Romualdez o Saldico, Pero unsa man I hope ang kaap iklaro ninyo na. Inyo nang gitug-an ning kang Kirante, inyong gitug-an po ning kang kining kang ang kang Romualdez. Kay do naman po si Romualdez mga air assets. Kini karon ang gisulti pod ang kang Congressman Saldico dunay mo valor sa 4.7 billion. Mas grabe niya, 4.7 billion air assets nga naglangkob kini og helicopter og eroplano. Mo na giingon mahigala og moingon makaigalaan nga pahambugay, moingon to mahigala Diskaya naa sa Rolls-Royce 40 million. Alayo ra kayo sa kang Kirante nga helicopter.
nga naa sa mga 2 million sa ato pa mga 100 million kapin ang kantidad. Layo ng Rolls Royce. Kay 100 million kapin man ang kantidad sa helicopter. Pero inyon po sa saldi ko, layo ramon ni saldi ko kay 4.7 billion man ang iya. Ngiga ni mga tawhana, pertingil ngiga ni mga tawhana. Ato ning tagag pagtagad kay moingon si kini ni amon nilagi nga kana ang gusto mahigala nga himuong state witness kini mga kagalaan si Bryce Hernandez patug-anon sa tanan kay iulit naman ni Bryce ang kwan. Engineer Bryce Hernandez, assistant district engineer. Iuli na niya ang GMC karon iuli na pod ang Lamborghini. Ngiga ni mga tawhana, iuli pod mahigala ang Ferrari. Unsa man ning mga diskaya ila pong iuli sa ninyo. Aron nga mahimo mong state witness. Kay kana kung sa kadiskaya makaingon ka kuratan ka mahigala 40 ka mga sakyanan napay Rolls Royce. Layo raman mahigala ang kirante kay helicopter man ning iya. Nya mas layo pag yun ay nasaldi ko kay kining iya 4.7 billion nga asset. Air asset pala na ha. Kata ni pagtagad Lubutaga mahigalas to pagmanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Governor Pam Baricuatro mga kagalaan ni sugyot nga mopahigayon og Senate Blue Ribbon Committee hearing labot sa flood control projects din hisab sa Sugbok. Straight to the point. Kata ni pagtagad Lubutaga sa mahigalas samtang dugang mga balita sa kauluhan magtiayong diskaya og laing tulo ka mga kanhi opisyal sa Department of Public Works and Highways giisip na sa Department of Justice nga protected witnesses. Straight to the point. Ano yun? Kini mga kontraktor, busa ikaw Alan Kirante, kini ni ang og magkinaon sa ganilan, isulti na lang ang tanan lan. Total, toan naman. Ang uban, isulti naman sila. O magkinaon sagod mga priso ni kalakiharon, o moingon Kirante nga, kining ako baya, nagsugod na baya ko og kanana ang hardware. Dito sa Dumanhog, hinahinay lang tong ako, na? Nya naka-expand sila dito mahigalas ronda, hinay-hinay lang. Niburot si Kirante mahigalag maayo sa iyang kining pagkakontraktor. Labi na sa 2022 to 2025, kini karon na mahigala po ting pagkaburuta. Nagmutugaan ka na lang Alan. Nga moingon sa Alan ako, magyud ako ana, pero napugos man lang sa takay kini mga politiko, mauman pod mga higalay mo mo piit na to. Imagine, ang Department of Public Works and Highways, di makatagag project. O di ka si tawagan na day, ano ko kay Bao, Hogoy-hogoy na lang ito gamiton, makighugoy-hogoy na lang. So tagaan kag project nga mapugos ang mga kontraktor nga mo ayo-ayo lang po mi sa DPWH labi na kini mga politiko kay aron matagaan mi project, So mo kana nga isulti na lang kuno na lan aron nga makontay nilang kilisod sa kayo og dunay mga priso. Unya lisod man kayo paskos binilanggo taning kalakiha kaniyang kalakiha. Imbes kay makanta sa una Joy to the World karon mahigala paskos binilanggo na gyud. Ay, sama karon sa mga diskaya, hinahinay na magkanta. Matod pa sa mga diskaya, sa una, tinarong magyo sila. Nya, kontrata sila, kanang mga private nga mga balay, pag ilang kontratahon sa una. Ginagmay lang ko, no? Ang konyo diha ko no nga midako na DPWH is the key na gyud. Ikaw ko no lan, be, kay hardware man lang ka sa una lan. Unsa may key ni mo lan. Ay kini si QM dai kendo naman nakasulti na kani sa Alan Kirante mayo man rugo ng tawhana ko no. Ako ko kamit ani personal ba basig yun sa mayong tawo man si Alan malagmit nga mayo gini sa day pag primero niya paghuman nindala na sa dihang mga kwan hardware iyang negosyo sa Dumanhog unya human iyang gi-expand mahigala dito sa kwan sa Ronda. So dunay naka-trigger ngano nga inani na karon sige ko nulan humdumi ko nulan nya aron nya lista na nadaan niya lang. Ay karon nagkaduol naman yun Dito pa sa Manila karon ni abot na sa Cebu. Ang regional director nga si Danny Villa. Ayay. O ang ilang legal officer nga si kini ni ang attorney Brando Raya. Ani naman, apil naman so na nagkaduol na yun Unya kini bas Danilo Villa sa pa ni mga regional director, district engineer ni sa 7th district katong pinakadaghang project sa flood control.
Kini guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado.